Gipa-explicar sa DepEd Danao City Division kadtong maestra nga nagpost og comment sa social media kabahin sa gingong hulga bato kang Palace Press Officer Attorney Claire Castro. Ang report ni Nico Sereno. Nakontrobersyal karong bag-o kining usa ka maestra tungod sa komento sa social media. Una niini, may na-post nga photo gamit ang AI app sa maong teacher nga nagsulob og murag police uniform. Mitubag siya sa usa sa mga comment niini nga daw nasusama sa hulga bato kang Yusek Claire Castro, ang Malacañang Palace Press Officer. Mikomento kabahin niini si Castro nga mihulagway sa mga posibleng atubangong kaso sa maong maestra tungod sa pamahayag niini. Ang maong teacher nagpost na og video nga nangayog pasaylo sa iyang nahimo ug mipasabot wala siya'y katuyoang dautan batok sa opisyal. Ang magtutudlo nga involved usa ka senior high school teacher sa Danao City. Matod sa legal officer sa DepEd Danao City Division, Attorney Aldwin Brian Desabille, gipadalhan na nila ni atong Lunes og notice to explain ang maong magtutudlo. Nagpaabot pa karon ang DepEd sa iyang tubag kabahin niini. Gipaagi ang notice sa iyang principal. Kinitungod kay ang maong teacher absent sa trabaho gikan pa ni atong Lunes. Sa iyang apology video, gihangyo sa teacher nga hunungon na ang pagbash labi na sa iyang mga anak ug siya mismo nga apektado sa nahitabo. Nico Sereno, Balitang Bisdak.